Sugod karong alas 8 sa gabii, masaksihan na ang unang pasundayag karong tuiga sa GMA Prime, ang Mga Batang Riles. Ang explosive drama series nga gibituonan nila ni Miguel Tanfelix isip Kidlat Asuncion, usa ka batan-on nga nagpuyo sa kakabus sa Sitio Liwanag apan may prinsipyo. Gipanguluhan niya ang ubang kabatan-unan nga kabus usab nga sila si Kokoy de Santos, isip Kulot Canlas, Rahil Birria, isip Sig Borja, Bruce Roland, isip Matos Victor, Antonio Vinzon, isip Dagul Moreno. Silutan sila sa krimen nga wala nila mahimo tungod niini, makigbatok sila sa midaog-daog kanila aron paglimpyo sa ilang pangan ug pagluwas sa ilang dapit sa Sitio Liwanag batok sa mga kurakot ug miabuso sa katungdanan. Ang Mga Batang Riles mausab ang pagbalik sa mga tinahod nga action star sa nasod nga si Ronnie Ricketts, isip Bayani Salvacion ug Diana Zubiri sa iyang special role isip Maria Maying Asuncion.